Taliwas sa pagsaka sa presyo sa gibaligyang bugas sumay, iya usab ang gihimo sa mga konsumidor, maalibyuhan ang taas ka aumento. Bisan mga manindahay sama sa mga kananan, adunay mga adjustment usab nga gihimo. Ani ang live report ni Nico Sereno. Nico? Yes, land og assess mo kanatong gisusi ning higayuna tungod kay pipila sa mga kananan mga karinderya nga atong nasubay ang uban mipa-aumento na sa presyo dunay uban hinuon nagpabilin ra ang presyo sa ilang kanon o rice sama ni Ma'am diri sa Nivel Hills. Ma'am, tagpila imong kanon, ma'am? 12 lang gyapon. 12 lang gihapon. Oh, pero gikunhuran lang gamay kay mahal mang bugas. Mahal ang bugas tungod sa mahal sa bugas. Oh, Kausap kinatong gipakisayran land gawas dinhi sa Cebu City sama dinhi sa Nivel Hills sa Mandaue City dunay pipila ka mga kananan nga wala man hinuon mupa-aumento sa presyo sa ilang kanon apan mas ning gamay kuno ang takos niini. Sa karinderya ni Maribeth Labaw sa Barangay Mantuyong, Mandaue City, matag karon og unya sila nga magtak-ang og bugas. Matag adlaw, moabot sa 11 ka kilo sa bugas humay ang ilang lutuon. Sa iyang gipalitan sa maayong kalidad nga bugas, tag 60 pesos kada kilo ang presyo. Taas-taas na gyud kuno ang aumento, itandi sa naandan. Maong sa iyang serving sa rice, mas ni jutay kuno ang takos. Apan tag 10 pesos gihapon ang serve. Pag primero namong compressor, 40, hantod na 45, hantod na 46, karon na 50, dayon 60 na gyud. Dili na mi mo hatog 5-5 cheese na. Wala ni half rice? Wala na yung Duha ka rice unta kong kanon. Na karon kay mahal man. So 1 cup 1 cup na lang. Pero makabusog ang 1 cup. Busog sir, tulak kag tubig para busog. Sa usa ka mobile cart nga among nalabyan, ugway dudang paborito sa kadaghanan, syempre combo na gyud niini ang siomay ug puso. Wa pa man hinuon mo aumento ang presyo sa puso gikan sa iyang supplier apan nabantayang mas migamay na gyud kini. Kini na ang gidakon sa tag 4 pesos nga puso nga gibaligya. Moana gyud gagmay ng uban. Gagmay ako no. Maana lang ko nga mahal man pugod nang pag kuha na ako ning puso kay kuan man. Mahal na kuno ang bugas. Sa merkado publiko, matud sa mga manindahay, ila kunong ipasabot sa mga customer kung mangutana nganong mahal ang presyo sa bugas karon. Matud sa usa ka manindahay, mas ginagmay na sab kuno ang pamaliton sa uban. Mailit man lang yala tag 1 kilo ana lang ila paliton. Manahigor makuha silang kwarta ba? Maabot. Minudo na lang dai. Sao na Mga sinako na di na mga sinako hinay na kay sinako. Kung alternative sa bugas ang pangitaon, doon na sab sila'y baligya nga mais nga kapin sa 40 pesos matag kilo. Lan din sa itong himutangan karon balik ta din sa Nivel Hills sakop sa Barangay Busay. Medyo kusog jud kayo ang bunok sa uwan apan nagpasilong lang ta ning mga orasa gikan sa atong una nga karinderya nga nasubay kaganihalan sa intro. Bibalhin ta karon sa itupad ni ini manukan sab ni ang ilang baligya din mga orasalan. Pasado alas 5 namang gyud busy na kayo sila sa pagpangandam sa ilang luto aron na ma-serve sad sa ilang mga customers karong taw-taw. Tagpilam ning manok ninyo te? Tag 35. 35. Dami jud ninyo. Lamig guro kay niari mo si Sir Alan. Suki di ay? Oh, suki. Okay. Busy na karong panahon natin. Kabantay mi sa inyong kanon, sa inyong rice, pinutos na ning daan? Oh, pinutos da. Ay, para magputos. Oh, pinutos daan. Pinutos ng daan. Anong pustol man inyong daan ang inyong rice? Para dito na siya sir og serve sa mga tao kay usahay man gunay take out nga tagpila ka buok mo nang panon sad ko anon. Kanang pusto na lang daan. Pustol na lang daan. Tama ni Kuya, to makita karon nga murag nagputos na siyang daano, nagrepack na siya sa inyong. Kumusta ang inyong takos ning gamay? Maura gyapon sir kung unsa sa una, maura gyapon karon balag ni malang bugas. Oo, ni mahal mo gid ang bugas no. Sir, kajud kayo kini si Kuya nga namoy na motos. Kuya, unsa man mas gamay mo takos pila man kini mo kakandos sa kanon sa usa ka ingon ani nga putos balig tag 12 pesos. Tagura ka takos. Duha ka takos. Oo. Kumpara sa miagi mas barato aning ning gaan bali mo yung ta? Maora gyapon ang takos sa mamahal og barato maora gyapon. Oo. Pero ni mahal na gyud ang bugas sa bunto. Mahal gyud. Mahal na gyud ayo. Mahal gyud ang bugas tag 54 55. Pero ang mga customer mukaon gihapon og rice? Kita gihapon og rice? Oh, manita gyapon. Oo.
Daghang salamat sir ha sa inyong pagkuan. So ma'am, sumao to bisan pa man og mahal, mupalit gihapon, daghan gihapon. Palit man gyapon ang mga customer din, mga regular na mga customer, palit man gyapon. Pero mo'y plano mo pa uminto? Wala sad sir kay ang uban maluoy sa mi sa uban. Nya, mo rin taw nang manginabuhi sa uban ba. Daghang salamat kayo ma'am og sir sa inyong abi-abi na mo dinhi sa inyong kan-anan. Og atuloy pakita kadali lan kay medyo kusog man gyud sa kaayo. Pahimangno lang sa itong mga kaigsuunan ingon ani kakusog ang bunok sa uwan ng mga orasa dinhi sa Maynivel Hills sakop dinhi sa Barangay Busay. Pahimangno sa itong mga kaigsuunan katutuwa pa sa gawas karong mga higayuna pagbantay magmatngon mga kapuso labi na kini mga nahimutang sa mga flood o mga landslide prone areas. Pagbantay mga kapuso kay medyo kusog yun ang bunok sa uwan ning mga orasa. Mao ka ang latest gikan dinhi sa atong nahimutangan sa Nivel Hills sakop dinhi sa Barangay Busay samtang mamili sa misa kong partner diri og sudan para pang panihapon nato. Daghang salamat. Balik kaninyo diha sa studio lan. Okay, dahil salamat, Nico Sereno.